Ang hanig gihimakak sa Iglesia ni Cristo nga ang bisan unsang kalambigitan sa mga akusasyon nga gihimo sa ni-resign nga magbabalaod nga si Zaldico batok kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sa usa ka pamahayag giklaro sa tigpamaba sa INC nga si Edwil Zabala nga wala pa sila magkita niko og walay kalambigitan o papel sa mga pamahayag sa kanhi magbabalaod. Ang relihiyosong grupo nihimo sa pamahayag dungan sa tulo ka adlaw nga Rally for Transparency and Better Democracy nga gipahigayon sa Quirino Grandstand sa Manila sugod niadtong Domingo. Kay naduman nga sa video statement nga gipagawas niko, iyang gipasanginlan ang presidente ingon nga nakadawat og 25 billion pesos nga kickback gikan sa 100 billion pesos nga nalakip sa 2025 national budget. Apan sa habig sa palasyo sa Malacañang, ugot nga gipanghimakak niini ang mga pasang ni Nico nga hearsay o walay basihan ang spekulasyon o gihagit si Ko nga mobalik sa Pilipinas ug manumpa sa iyahang mga pamahayag. Balitang Nasyonal.